Ya, dali na ya. Hubuon ko ni tanan. Toro. Gara yu ka ba? Ma'am, sa imong dughan, ma'am. Napo kay gibati diha? Naapod ya ka ng maglisod ko ginawa. Ayay ka, langin na to nadutan og maayog hilot. Kaya, agay, sakit kaya akong kalawasan. Tuwa na. Pingit na sa kasakit. Bisig na igibati, mulakaw-lakaw. Bisig na igibati. Labas na laag, mawala gyud. Nya karon, puyo man ka dire. Nanay gibati, kuya na pod. Ya, gusto dyan ko magpahilot ba? Kailangan dyan kaya akong gibati. Nganong diri man buka magpahilot-hilot nga. Di man itong balay. Nya, kisa may muhilotan na ron. Sus, sa mga gwapa, dagan kinagudulya basta magpahilot ko. Tora naman kay gibati, pero ang kahilas, wagoy, puas. Oh, 15 mga single diha, magpahilot ko. Walay laktaw. Huy, kiat na pod Kiat na pod, tukar na pod. Ikaw ba, pagpugong-pugong ko na mong kahilason? Waka ka balo no, ako rin naulo na mong kahilas ba? Na ba, kuya ko ba, sus? Ikaw, gara gyud ka pagayo ba? Wala, uy, way mo hilot ako diha. Ma'am, unsa to hilot? Ako, ma'am, kabalo ko mahilot, ma'am. Walay laktaw. Tura perting abdi ka Kahilot lang. Manghilot daw siya. Ay, manghihilot yung ko, boss. Pila na kabali akong ipangayo. Kunya, di ba nabali ang kuan sa kumanghod? Panuhot man na. Sige, siksi-siksi. Buko-buko ipakita, panuhot na. Aw, panuhot. Boss, pertira nandali, boss. Kautot-utot na. Basta had makakamuhilot ya. Boss, ma'am, ipasalig na ko na sa imuha ba nga maulian yung ga. Ya, dali na ya. Hubuon ko ni tanan. Toro, gara yu ka ba? Hubuon tanan yung kalimutaw. Pagpuyo na ko diya. Sige, bali-balian ta karon na nung pahilot yun na imong klawasan ron. Grabe po ka, boss, oy. Luya po na imong manghod, oy. Paliloy din ka. Kay mo hilot man. Aron di balibaran. Ya, ayaw na sige yodra. Aya, gusto man kakamaulian ko. So, sa tinuod lang, kung ako yung pangutanon, gusto kinako di ka maulian. Para mapuyo ka. Para maulian na imong ka hilas-hilas. Sos, kinuko na manghura kayo. Kung saan mo ka magmatngonoy, kung saan mo ka magmatchord. Puro sa igat. Ya, ang sakit gusto kong lawas no kaning diri. Wow. Perti gining manghura niyo. Hingaran yung kapag ayaw ba? Tanan gina hiluton, ma'am, para maulian yung ka. Toro, tanan hiluton sa mong mata. Kita lang gani kag igot-igotin kag tanan hiluton para maulian. Asan sakit, ma'am? Kinin ridapita, ma'am, sakit ni? Diri ya tanan niya. Ma'am, sa imong dughan, ma'am. Napo kay gibati diha? Naapod ya ka ng maglisod ko ginawa. Ayay ka, delikado na, ma'am ba? Kailangan niya to nadutan og maayog hilot. Sige, kay dutan nga kinumo na ko. Boss, dagko jud kay nigpanhut, boss ba? Gabugon-bugon lang ang agi. Dili na panuhot imong gitanaw. Inuwag na imong gitanaw diha. Ya, sige na ya, sugdi na ya. Dili mo tagagunit nimo kay naaman nimong kuya. Sa muka na ni, oy. Ay na lang siguro, oy. Ma'am, sayang. Mintas nanamta ko ba? Sayang kay ma'am ba? Wala ra ba tay bayad ni? Hoy, kailangan ginabayaran para maayo. Di ka manghihilot siguro. Sige na ba? Kay sakit na kaayo. Hoy! Uy, may pasya kay nakahalok pa. Yes! Naghilutan ako. Pertini mo lang ayan na. Tora Mao na, pataka gyud diri ko kag balos mga tao rito may dagan ra kalito. Oh, boss. Ako po siguro. Ako po siguro mabutangan ta ka diha. Tora, tagam na mo. Ma'am, pakisa ko sabi na hugaw man. Pag sure dra aya.